Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa Mayo 21? O kung ikaw nataw sa Mayo 21, daghang masina diha kanimo, ug hilig sad kag pasingit, ug naay mangutang nimo nga dili mo bayad, maglisod kag kontrol sa imuhang gibati, ug dali rasad ka sa puton, ug gastador pud ka, ug buutan sad ka nga pagkaanak, matinabangon sa ginikanan ug mga igsuon, ug bahin sa trabaho, maayo ka dihang dapita, ug bahin pud sa negosyo, maayo ka. Isabay ang trabaho ug ang negosyo kay maayo ka ana dihang dapita. Ug paningkamot kay aron matuman sad ang imuhang mga pangandoy sa kinabuhi, kay naara ba kay plano nga gusto ka mo palit og balay ug yuta, ug ang imo pong mga ginikanan imuhang hatagan og maayong paningabuhi, ug ikaw dili sad kadalo, ug pag-ampo lang sad pod nga mahimutang ka sa imuhang kaminyoon, makabana kag tarong nga bana, tarong nga asawa, mao nay hubad sa imuhang natawhan Mayo 21. Uy, Migi, unsa ang hubad sa natawhan sa Mayo 22, Migi? O kung ikaw nataw sa Mayo 22, luoran ka nga pagkatao, pero dali ra ka maduulan sa mga tao, ug naa pa imong pagkasilusa ug siloso, ug pinangga ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon, ug dali sad ka masuko, unya dili sad ka dalo, manggihatagon ka, dili ka magpili og tao, ug daghan sad magsalig sa imuhang kinitaan, imong maigsuon, ang imong ginikanan, ug bahin sa trabaho, maayo ka dihang dapita, isabay lang ang negosyo sideline, kay aron hapsay ang imuhang paningabuhi, ug ikaw magtrabaho, dali rasad ka ma-promote, kay maayo man ka, ug suguon ka sa imong amo, dali ra jud ka makasabot, ug pagbantay pod kay naay mga panghitabo, naay mga kalisdanan moabot sa inyong kinabuhi, ug pag-ampo lang kay aron masulbad ang tanan, ug ingon man ang imong kaminyoon, pag-ampo aron makakita og bana nga buutan, asawa nga buutan, mao nay hubad sa imuhang Mayo 22. Uy, Migi, unsa naman say hubad sa Mayo 23? Kung ikaw nataw sa Mayo 23, matinabangon ka nga pagkaanak, madiskarte sa kinabuhi, ug taas kag plano nga mahatagan nimo ang imuhang pamilya ug kaharuhay sa kinabuhi. Ang imong mga ginikanan ug maigsuon nagasalig diha sa imuhang kinitaan, ug naa kay plano nga manarbaho ka sa gawas aron makatigom kay mag negosyo ka, ug bahin sa trabaho maayo jud ka dihang dapita, ug isabay lang jud ang negosyo, ug ikaw dili ka dalo, pero luuran ka nga pagkatao, dali ra pud ka sa puton, dali ra ka masuko, ug ikaw ug nay mohangyo nimo, dili jud ka makabalibad, muhatag jud ka, unya ikaw dili na lang ka maningil kay maikog ka, maunay hubad sa imuhang natawhan. Unsa ang hubad sa natawhan sa Mayo 24? Kung ikaw nataw sa Mayo 24, kugihan ka nga pagkaanak, matinabangon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon, ug maminyo ka, mapinanggaon ka og bana or asawa, ug maayo ka sa trabaho, ug isabay ang sideline sa negosyo aron mahapsay ang imuhang kita, dili ka gusto nga saaran, kay ug ikaw mo saad imo jung barugan,
imo jung tinud-on ug mosulti ka, dili sad ka dalo, manggihatagon ka nga pagkatao, ug daghan sad masina diha kanimo sa trabahoan, ug dali ra sad ka ma-promote sa imuhang trabaho, kay maayo sad kang mamaba nga pagkatao, ug pag-amping aron mamaayo ang imuhang kinabuhi sa kaminyoon. Mao nay hubad sa imuhang Mayo 24. Sige, unsa ang hubad sa natawhan sa Mayo 25? Kung ikaw nataw sa Mayo 25, kugihan ug matinabangon nga pagkaanak, ug dili sad ka magpadaog-daog, dali ra sad ka mainit ug makadungog kag mga istorya, ug barkadista sad ka nga pagkatao, ug maayo sad ka mogunit og kwarta, ug naa kay plano nga manarbaho sa gawa sa nasod, kay aron makapalit ka sa imuhang mga plano sama sa balay ug yuta, ug maayo ka sa trabaho, isabay pod ang sideline sa negosyo, ug usahay mag-plastic sad ka sa imuhang mga kaila, ug ikaw maminyo ang imong plano, gusto nimo nga magminyo ka nga naa na kay balay daan, ug ang imuhang mga igsuon ug ginikanan magsalig usab diha kanimo. Pag-ampo lang bahin sa imuhang kinabuhi, kay daghan kag mga pagsulay. Mao nay hubad sa imuhang natawhan Mayo 25. Sige, unsa may hubad sa natawhan sa Mayo 26? O kung ikaw nataw sa Mayo 26, masinahon ka nga pagkatao, pero dili ka dalo, manggihatagon ka. Ilabi na sa imuhang mga igsuon ug ginikanan, dili jud ka makabalibad. O ikaw magnegosyo, maayo sad kas negosyo ug sa trabaho, ug naay mangutang nimo, magyaw-yaw ka ug dili makabayad. Unya ikaw sa imong mga ginikanan ug mangayo, magyaw-yaw ka usahay, pero imo na lang silang sabton, kay maluoy man sad kanila ug di ka makahatag. Ug ikaw emosyonal ka nga pagkatao, dali ra ka matandog ug nay mga istorya nga dili maayo. Ug ikaw pagbantay pod, kay nay mga pagsulay mo abot sa imong kinabuhi, ug pag-amping pod kanunay aron maminyo ka og tarong nga bana or asawa. Maunay hubad sa imuhang Mayo 26. ug daghang salamat. Ayaw kalimot sa pag-like, share ug subscribe sa akong YouTube channel.